Guba nga linya sa kuryente tinubdan sa kalayo sa usa ka panimalay sa Villa Consuelo, Barangay City Heights, Jensan. Kini base sa migawas nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection Jensan sa pagkasunog sa panimalay ni Sergio Revuelta. Kinsa na trap og naapil sa pagkasunog. Sumala pa sa BFP nga tungod sa kadugayon sa kable o linya sa kuryente, posibleng nagka-short circuit. Ang electrical ignition. So mao to ang gitanaw sa ato ang investigator sa kaso na hinungdan nganong nasunog ang panimalay ni Mr. Revuelta. So ang base sa ang investigation is start sa ceiling ang iyahang sunog. Tungod kay naanay makasamad ang ato ang wires sa kadugayon sa iyang pagtuyo dito sa panimalay na bakot na estimated lang na 30 years. Gituuhan usab nga tungod sa suffocation ang gikamatay sa biktima, rason nga wala na kini makagawas pa sa iyang nasunog nga Pinoy-anan. Pahimang na usab sa BFP nga regular nga i-check ang mga linya sa kuryente pinaagi sa mga lisensyadong electrician. Pwede ta mag-coordinate sa BFP kung ipa-rewire din nato siya. So, typically dapat ang ato ang mag-hire ta og kanang legitimate nga mga electrician na naay license nga makilabot sa kuryente. So, para mahatagan niya ang proper distribution ang isa ka room or certain rooms nga kinahanglan siya or nagadingnan siya og major nga kuryente. Base sa inisyal nga datos, mukabat sa gibana-bana ang 150,000 pesos ang damyo sa sunog, samtang gipaabot pa sa BFP ang opisyal nga deklarasyon sa pamilya sa kantidad sa mga nadamyo sa panimalay sa biktima. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.